For today's video, nakita siya na may dari, nanganguwi asang buwi ang kundang. Kaya doon na dyan, pwede diha. Hawa na nay, hawa. Ako na nanganguwi. Ako naggahi. Ito siya. Galing. Huwag din ang mga huy. Ay, galig nay. Balikan di ko tayo lingaw. Huwa. Ako naman eh. Ako naggahi. May ka man naman kadun. May maghaling ka na. Maghaling. Exercise ng abagaway Maghaling nga na. ba? Maghaling. Maghaling. Dito to ah. Maghaling. Maghaling doon sa raka. Masasuhan ka. Nasira man ko na doon dito to ah. Kahiga ng mga pamilya. Iksay! Yan lighter. Yan sa kukuhan ba eh, sundang. Yan ang gidag lighter. Wala lagi sundang lain kay habong masundang. Kung ka mong sinubot ka nila eh. Ito ba? Sa kanya ka mong hinabot ako na kay adunon. Para mahindi dani. Kaya tamang taong. Parang ang lagi mag-garden, nag-maker na maando. Ano ba? Tamang taong. Mag-garden, narong may maando. Makabaling dyan na pubutan ng puhon. Ako na mag garden. Kaya naman usa si Wason. Man naman ni. Kaya sa, Usa ka rin naman usa si Wason. nanda kay, di ba nga rin masunod tinari kay buhay ko man nila eh. Akatong benita ng isa ka, di alaga ko naman na. Alaga naman na. Eche! Atong pan. Ating si Eche, mo ay pahaputon ba ni? Asa na hakuta na kay pagkono na kay wa na kamiti. Ha? At pinanita na tong silong. May buhay ko na. Ikaw gudod dahil ka na mag-alig-alig ng gudod. Alig-alig mga gagbay naman ni. Nga na mag-alig-alig ng gudod ka pangahunay. Nay! Kaya katong dauban. Ano mag-alig-alig ng gudod ka pangahoy? Nga ka na mga tiguwang di lagi na mga huy. Lagi aturas ni Kurang ng lingkod ng Facebook. Dito ray, pag-Facebook. Nung kurang to buliling ko din na takalaka ko rugodan sa mga timan ngek ko nagmaugat. Nay! Kasi Pag match mo yung Facebook ka na mananaw kang mga balita. Kaya rong, Facebook, unsa pa rin hapon. kaya rong, malingaw ka. Karagasan ka apil-apil ng biitang trabaho. Di man ang trabaho sa mga tiguang na ingaling pagpangahoy. Tiguang mali kung tiguang. Tiguang wala kasi 20 na kapin. Di na wala magkiro-kiro. Magkuha na ka na ba ito? Maglingkod-lingkod. Magkuha na ka na ba? Magmandar, tere. Kasi masali ang malingkod. Maraming mandaran. Tere, pagkuha nito. Pangahoy. Nga, pagbugwad nga na. Kana magbulang hoy. Tapos lang mo. Nga, lagi kay karong ay mahimo. Kaya ato na ko sa Manila. Ato na ko sa Manila po. Wala mo kuya, kiro-kiroon nga nga nga. Tagwot. Sa unang panahon sa COVID, monig ang mga garden daning dapita. Grabe nagkatog Ariga. bunga sa kuan danin nino karang nay. Di na pa karang nay. Bill paper ba katong nay. Ah, pipino. Dagkang kuan ba dagkang sili tago ko. Katong marag apple. Magkaado. Pero ato na magabaligya ang marapang konsumo. Apple. Nga na pa nay. Nga na imong mandar ni mo na mo nay. Paghalang dito. Pagbugwad nga na ka. Ay sa mandar na pa ni mo katkata ata pag map. O baso po nay. Ay sa may mukat sa atap kay magmap sa atap. Kaya ako, dara ko silong kaya itong hagbang ko na. Ikado na. Ang tataglo kaya itong idabdab. Ana hampira. Karong siga. Tayo tay. Bumit ka na ninodag. Handumanan sa usa ka awit. Alam mga basir diha. Wata-wata kay nagpapalit kog isa ka sakong kandilang perdon. Hindi ka na ko ng kandilang perdon. Maako rin ay dagko to magampo ka kay ang imong ginagkutan. Mabuutan ko rin sa tay. Maako na kita ko sa isang apuhan. Magdagkat ko na kong kandilang perdon. Kaya rin mga basira buutan baka di sila manungo. Kaya maot na ko ng manungo kasi yung isig kataw. Maot lagi ng manungo ka sa yung isig kataw. Kaya kanang ibang mga basir lagi grabe na ganang pang BIBI. Basta lag kandilang perdon mo oy. Makatabang nga mabuutan mo nga na di na mo manungo ni tiri.
Ay, hindi mo kung paskitan tig maado. Ako nang ginabuhi naman ko na riskuan. YouTube. Hindi ka naman maghalabot man. Inis na rin, kakuan man ko, no? Naman ko na yung magpakuas simbahan, kanang na sa taray. Bendita. Na ako na yung nagkuas simbahan, kanang na yung nagpabendita og mga kandila. Panglista ko itong mga ngan sa mga tao. Nga. Nagkuan. Nag-BBI ni mo nga na ba? Pag ako nung buhaton, ang yampo sila, nga mabuutan, makuha galang kinabuhi, successful nga na, tagaan sila taas nga, kinabuhi pa nga na, malikay sila sa mga dautan, malikay sa mga panuway. Ano na? Foto-wata mo. Labi na naskuan, Miss Kanal dyan, kay grabe dyan, ugsi. Karang na, labi tired. Kana, dapat ito uban. Ang ipang insta gabi napo, ito kabuok. Na may mga nakasubaybay sa ang vlog. Duga namin may nag-vlog, kami pas pura may una, diha pas 2019. Kaya nang ampo ng mga tao nga, nagkuha ng lait ba? Nga di awat po dali mo, upirahan, uy. Kamong kuno upirahan. Pag imong kinabuhi og upirahan ka, nagbitay imong tiil sa minteryo. Kaya makamata pa baka og di na. Naiban nga operahan nga di na makamata. Napaiban nga di na makaya. Pero ako nagpasalamat ko sa Ginoo ka nakaya na he. Gibuhi pa ko sa Ginoo. Kadagan ko na jud kaduhang kinabuhi bisan og daghan yung mga nangaging nga mga kuwasan kinabuhi, grabeng kalisod. Kita ang gazad mo nga kadaghan ako gadag emergency. Sa una pa 2019 mag-vlog ko dito sa ibabaw sa amang kalubihan. Sa ato ko iabot og karang nay, matukaran ko sa karang nay agianan. Ako rang nasa. Sa mabako na po ko human mauli ana. Daghay mga panahon nga grabeng kalisod. Pero Ginoo, grabe ka buutan sang kinabuhi kay ija kong gitabangan. Tagaan pa ko na dali kadahong kinabuhi ija kong giluwas. Salamat sa Ginoo jud. Pero kanang mga nanong muna ho, adto mo gingana. Kayo mo kay boss, injong kinabuhi. Karon lagi okay pa mo ingana pero ugma. Intonjes mo. La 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 la. Lingaw na. Di ako'y hardinira gikan palis Japan. Aram. Kalibangan ko kana sa ring taga Miss Canadian be o lovely time. Ani marining turot da ari. But man day kami. Ani bahay man ni. Lovely tides, show your face. Kasi bara kag shave ben. Mas kana. Ag mis kana diyan, ang naong na. For seahorse. Margiho. Sabi ko ba guwapa mo? Nagtago na sila kay hard look. Ang taong guwapa, di magtago. Kaya nagtago man, shave bina. Kung nanggawa sa imong sulti nga ngilad, mao po na imong batasan ngilad pud. La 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 la. Ano mang hilabot pag gajubong? Wow, mga ahilap ting panaminamay mamu. Ang nga mo manamay umburamog na ang iba na alawi. Pwede ako comment. New York ko no. Magpuspoon mo na yung pagdiid ang mga gamit. Yes! Wow po niya yung nabaw. Nagbilak na rin ko no. Hindi dyan nagiluho na hindi. Pre-love ko no. Puspos sa mga bago, mga mahalong pre-love. Jadi mo na yung iya. Aray ko! Pakak! Giluho na hanggiti. Ipor lagi mang hilabot. Isure og waba kay hugaw nga binuhatan. Nana ba nga na? O kuan ka, tarong tag-utok, profesional ka, gamit ang imong pangutok, adyo isyo sa imong giti. Gamit ang utok. Hindi kayo magbilabot ka nga, labang mo na ipod kang kuanggon. Parang inan ko no, hay! Silbi na. Prilab, puspurim na iya, agoroy! Ingon sa ginino karon, kanang kalangko. Daw gibilanggo in town sa usa ka damgo.
Magkuha mo tay. Ato na mga poster itong mga prilab. Okay. Ating poster ng atang sinila itong prilab. Okay. Ubat. Ay, sir. Charge ba cellphone? Naito ko nang ibrigit at yung panting mo nagagamit. Pangdauban. Pauban. Talipsik na isugod. Pangdauban ko. Oh, taliksik na lagi. What can I do? Yeah. What can I do? Mas pagbuha kay arap ang kalamiun, pink. Kana lagi manghilabot ka ba sa imong isig katawon sa mabawsan ka. Pura ka gitipos. Say? Pura ka gitipos. Sakit. Mahiya man kas kauwaw. Magkikapas palisod. Na. Mo pudyo na nga na naman tagi-hire dahan yaya nga namang magdi ka pudyo. Kaya nga halingan tong nato. Nangisan kayo ni Pompa man ha? Agyaya pa ka huhuwa din sa isa ka oras. To na to. Sexy. Nga naman dyan na mo mga trabahante dyan yung gahin nagpahuwag siya ka oras. Sabi Depod. pahuwag siya ako sa kumbate. Huwag nay! Ang bagay kaskas na mag-sildo ng ating gikuha. Kanang barong kay ngana malugit. Lugito ng dalid. Nagtao gabi. Ari kong lili. Sa? Ano kong lili gabi. Kita ang doon naglilinay. Ana magmotor nila ha. Talailhan man kalkalam da kabuhan. Ana Ay. to, turo ka tayo ng bungan to. Bantay ko darig na ba yung magguho. Bakman. Yung Ngali ko sa bintana ano ko ay. Kasi ay sa agi pukaw. Hagiabrihan. Sa Jopa. Ah, Jess nagkapin. Pagbukaw ni mo ni andar nagmotor. Ag nanay po, danay chika mo ka ni mo abri ka Di ari bukan. pala ariran eh. Na ning abrihan diha. Ato abrihan na. Ning ko sa kabri. Sa lang yung mabatag mo rigwa ko nay. Kabantay mo ko. Yung mo singiri kay makadisturbo mo gabi ang dako. Ito sila. Ay lang na nawa may. Ah, lagi mo do kay ilado. Malitog ta ka batang. Batang si motor. Mga batan naman tulog ka motor lagi. Ah. Gipuungan man ani mong malbiri. Oo nga kaya ang mamunga na po. Yan ay sikreto. Oo nga bitaw. Nga tanawa anda ka ng bunga. Tanawa. Gipuwa nga na. Namata na katang yaya be? Mata na? Inagay to pa yung mga panty palabhan. Natuhog! Natuhog ko naman. Oo. Ikaratan ko gabi kay sabi ko kinsa ng mga manunuwaza. Dapat ara ka kuan na labing. Uy! Grabe mga resisyon. Tanawa oh. Tanawa Tanawa te. Tanawa ang dagang odo. Ano ba? Hino. Nay balibo wa. Pura ni jig na ni mas ka na dyan. Sakara? Hala! Duha sila mas ka na dyan ang sila. Sasakal ka tong iritay. Mga basir garaming naghana. Di man na dara nagiham-puong. Number 1. Di Igit. Number 1 nga basir nga sige panungo. Mis kana diyan dia. Ago nagdugdug ka maring mata. Mis kana diyan. Dapat lablitar dagang mata kay wala magibugan. Dat sirang mata siya. Basir Raymond Baso. Ihaw na. Sanggutot, karadab ka ba? Ala, di ka mang nan. Grabing tugnawa ka dos kuan ron. Kalibutan. Dami bisitang bata. Good boy. Nanay, Lola Lita. Aw, utelpon. Kaduha na dito. Nagsurbinas kuan. Nagsurbinas. Bay nga pa nang humanog ka ng nay pintura. Isa. This is the house. Kuan na. Kaya mo gawas ng mga iring o pa nang humanton. Oh, it's a house. Welcome to the house. Give the house, nagkaano na ka pa. Nagkaano na sila. Ako rin ba pa, kasama na sila. Dagang mo si Dandi ay. Kapunda mo sa panagat. Picture sa kay Kaya, kapunda mo sa panagat. Dapay pinirito. Sada. tanan mo naman maglasa. Sada pagati ka ng next. Inuna, dapat di sinabaw. Baka pwede na na. Lawan eh. Hani naman ko na rin. Aray ko, gili naman ka. Nanapod. Rami, Hindi ka naman ako gili. ipagagawa. Ito, ako lagi. Lutawa, tara sa. Nangalag na duot pa. Wah, trado. Sabi si mo. Hukas sa sagaw. Sa bulis sa safeguard. Nagkuwara. Wara ka samad.
Bra, do, dia lang matang ikaw galing ha. Sila na kuha. Sugay ba? Kawan na rin magsabi-sabi na ni mga Nga gipang ito gani. Sleeping ko to. Sleeping ko na gantay. What is the color of Lolo Ariston's hair? Helping ka ng picture mo. That It's a house. orange. Orange kuno yung What about Tatay Undoy's shirt? What's the color? It's a bear. No, look, Tatay Undoy. It's a bear. It's a blue. Yeah, That's blue. mine. Of course not. He's not mad. Don't touch the Nanay fish. ka Nana is still eating. Do you want to eat fish? Little tiki. Diddleton eating too. Flower. Flower? Wow, nice plate. There's so many flowers in Nana's plate. Look. Do you like it? Mommy. Aray, Where's the tatay? inside. Parang nagpasa na kang Tapos kang for me. Kuha sa bebe kay muna og dali kalit. Nagkuan, nagpasa na ganiha. Gipulugnaw. Ay gipasa. Nagkuan na may, nga to may discord. Di nalagay pa pa. Nadto kog requirements na nabilin man. Tapos bye. Muna Jumping, jumping on the bed. Jumping, jumping, jumping on the bed. Jumping, jumping, jumping on the bed. What is the color of the bed? It's a sunflower. Sunflower. So Mimi. What? It's a big little stuff. Jumping, jumping, jumping on the bed. Ang gajag-gajag na ton. La. Iya, gidig. Hala. After